mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapa Ginoo, kami nagapasalamat kanimo og dako yamot nga niining kahigayunan nga among nahuptan sa pagpadayon sa pagsultig pagsabod sa kamatuoran dinhis kahanginan. Tuguti ang mga nagapaminaw ug unta ang imong pulong nga ilang gipamatian, mutubo, mulambo, mugitib ug manalingsing diha sa ilang kasing-kasing ug maghatod kanila sa gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Hinaot pa nga imong hayagan ang ilang mga kalag, giyahan mo ang ilang mga salabutan ug diha sa ilang mga kasing-kasing ikaw ilang higugmaon ug alagaron. Daghang salamat Ginoo sa imong pagtubag sa among gikinahanglan. Sa pinasahi panalangin ni ang mga tawo nga naa karon sa ilang mga puloy-anan nga naminaw niini nga programa nga aduna sila'y mga sakit, adunay mga balatian sa ilang mga panglawas. Ikaw Ginoo maghatag unta kanilag pinasahi nga tabang. Tagai sila Ginoo og kasulbaran sa ilang mga balatian. Nagpaabot sila nga imong milagrohan. Nagpaabot sila nga imong pagaayuhon. Busa kung sikinsa man kanila karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga naminaw ni nga programa nga adunay mga sakit, adunay mga balatian. Milagruhe sila Ginoo, ipakita ang imong gahom alang kanila. Ayuhan sila. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among gipangayo kining tanan among tuhuan ug lauman nga pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among nga manluluwas. Amen. Well, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit o nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome ug maayong hapon ug maayong gabi kanatong tanan. Well, sa gihapon higala sama sa naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa. Ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message kining niya sa ato nga cellphone. Sir, maayong buntag. Ako na lang ning i-text daan ang akong mensahe kay mag-expire na manggod akong load, sir, kay 3 days raman only text ang akong load. Og hinaot pang mapaabot kini sa kahanginan ang ako nga mensahe. Mga listeners, magpasalamat kita sa kahitasan nga kining programa nga atong gipamatian nagsulti nato may tungod sa pulong sa Dios. Dili nato kontrahon ang mga tawo nga nagpasabot sa pulong sa Dios, hinuon ato silang iampo. Hallelujah, amen. Dili kay ato silang kayugdan, ato silang kasilagan, kay sila man ang nagdala sa pulong sa atong labaw nga makagagahom. Si Rina hapitan ni nga usa sa sama ninyo nga nagsunod ani nga programa. Ang ako tinuhuan sir born again ko, pero naglaay naman kog sugod sa ako nga relihiyon. Sani naglaay naman kog sugod sa ako nga relihiyon. Sukad lang noon nga daghan na kog nasabtan dinhi sa inyong programa. Salamat sir. Okay, dili nako ni kuan ha, di nako ni i-delete ning imong kuan number. Taga ilang ko gamay lang gyud nga panahon o oras nga makiguhinabi ko nimo through text message
kay aron nga makahatag pa ko og more pa nga matabang sa imo bahin sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo. Good evening, Bro John. Musta? Hapit na mapahimutang ang trumpa diri sa daha, Brad. Speaker na lang ang gipaabot. Di ana andam ang radyo. Di ana andam ang radyo. Pinanguluhan nila family mahait uban sa tabang sa Dios. Brad Arnel RCP. God bless. Okay, salamat kayo, Brother Arnel. Hinoon kining pamilya ha, kini sila Brad Arnel dili sa taong nasayod o nahibuon na saan nahibaw sa ila di na mahibulong, pero og unsa may ilang mga inuntan nahimo o gugma para sa Ginoo, ayaw lang gyud nig isulti-sultis mga tao kay di sila malipay ana. Ang ilang gusto nga kung unsa may maayo nga butang nga ilang planog nahimo para sa Ginoo, sikreto lang. Basig wa kakaibaw ani nila, dili ni sila gusto nga i-voice out, isulti na, tahimik lang kay malipay sila nga di mahibaluan sa mga tao ang ilang maayong buhat diha sa Ginoo. Pero imo naman ning na-text dire, Brother Arnel, ko nalipay ko ani unya nagtuo ko nga gikahimuot pud na sa Ginoo kanang inyong handom sa pag butang diha og trumpa amplifier diha kay og anha na ibutang diha sa imong balay, medyo naibabaw man na aw manaog gina ang tingog sa trumpa diri sa ubos di na amay daghang balay. So salamat nga daan ni ana Brother Arnel uban nila ni Mr. and Mrs. Mahait. Well, napay atong basahon unya noy karding. Dili ka mahadlok ana kung kaluwas san man imo handom. Hunong na anang imong pagsupak sa pulong sa Ginoo. Hunong na anang garbo nimong wala na mao. Good PM ninyo diha, Brad Jared ni. Okay, daghang salamat Brother Jared Espilita. No, salamat sa imong advice ngadto ni Noy Carding Serrano o Ricardo Serrano. Ato lang panidon og mahunong naman ni kay murag mauwaw naman tani mohunong kay nahinay ka naman aniyang tarasa, murag amot lang sigihon siguro na niya. Ayong gabiin ninyo pa-relieve og pa-region, parinimi ni. Dili tinuod na nga si Serrano 50 ka tuig sa SDA. 50 hinoon na siya katuig sa Satanism, parinimi ni. Ay ang iyang gitik sa ako 50 kapin siya katuig sa SDA og 12 katuig siya sa Reform. Og kana mo'y basihan nimo iungot lang sa 50 plus 12 dito sa Reform, aw kuno na ago ka 62 ng iyang edad. May kapin pa man tong 50 diha sa SDA, ambot og dugay-dugay na maputingali ni siya diha sa iglesia sa sa Dios ni Asya kay ebanghilista man ni ron. So to pagguang na gining tawhana guwang na gyud ni, pero makapaduda nga tinuod iyang gisulti nga 50 kapin siya katuig sa SDA. Okay, kanang tawhana wala nanay espiritus Ginoo, siguro kay pasagad ramana og sulti. Salamat kuya. Okay, salamat pod, no? Patay basahon. Good AM Pastor John Dihito, si Maki Istoy Senior ni. Palihog lang kog basa sa akong text para kang Ricardo Serrano. Dili ako mutuo sa iya nga 50 katuig siya Adventist. Kung tinuod pa kana, nakasabot unta siya sa Biblia. Gani ako nga bag-o pa, nakasabot man. Salamat. Okay, dagang salamat Brother Maki Istoy. Yan, niya patay basahon. Sir, mangot di na isa kay pangutan naman So di apay usa, last text na lang no? Di pata ka entertain kay gipaluap man tong atong gitubag pangutana nya layo-layo ra ba kay gikan sa Calataraban Negros, no? Okay. Patay basahon. Sir, mo great ko og happy wedding advance sa akong suod kaayong classmate before. Abot na gyung panahon nga
di na siya gustong mag-inusara, mangita na gyud og kauban. Ay something's missing man eh. Okay, sorry gyud kayo. Unsao man ning wa man ni madayon, something's missing man. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro pastor nga imong lion usa diha bi ang atong monitor kay mo reload na pod unya na karon. Okay, salamat Brother John. Nya may gabi guys itong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong tingog karon pinaagi sa radio og ingon man sa ato nga Facebook live no. Mayong gabi kaninyong tanan og welcome sa atong programa dinhi sa Kahanginan. Nya karon diya sa ato ang screen ato ning pangabasahon ning mga nag-view karon diya sila si Brother Ruel Tumakas sa Iloilo ayang gisent nato, so grateful. O niya diya sab si Sister Aida Tirana sa Placer Masbate ang ihang message, Happy Sabbath og ang Ginoo sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. O niya diya sab si Bebeth Market Lideros Branzuela Orsal ang ihang message, Good evening Kuya John, Kuya Levy and Pastor. Magpasalamat lang ko kay Brad Glendale Helbuena sa padayong pagampo sa ako. Salamat sa kada buntag nga message Brad Glenn. God bless and more power. Niya diya sab si Joylyn Gundong ang ihang message, Good evening sa tanan. Live mi karon diri sa Utabon, Tabango, Leyte. God bless everyone. Ay nana nabalik na diya gagkuan ma'am. Utabon nga dito man tagas Palunpon. By the way, kumusta na lang diha ni Mr. and Mrs. Kuan diha kay nini ang Mr. and Mrs. Rohing, no? Niya ni Mampita ni GR niya paalan niyo din ha kanang ang Ginoo manalangin may gabi sa inyo. Salamat sa inyong pag-live karon sa atong programa. Gundong na ni ron siya pastor pero sa daga pa ni Gonzales man eh. Okay no niya di asab si Sister Disa Tirana Branzuela sa Lagtang Talisay ang iyang message, Happy Sabbath sa tanan. Maayong gabi ninyong tulo diha. Keep safe always. God bless us all. Niya di asab si Maricel Bruniola Sanchez ang iyang message, Happy Sabbath brothers. Diya sa studio, Kuya John, Kuya Libby and Pastor Joel. Warm greeting pod ni Brother Nido nga kanunay naminaw sa Monte Alegre, Cananga, Leyte. Greetings from your Balagtas SDA brethren. Niya di asab si Jimmy Monte Alto ang iyang message, Happy Sabbath mga bro. Brother John, Brad Libby og Pastor og sa tanang nagpamati. Maayong adlawng igpapahulay sa tanan. Nang hinaot ko nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabi po di ay ni Bro Nelson Andales. Matag oblite man si Sir Jimmy Monte Alto. Amot asa maga nagtudlo sir? Niya diya pa'y sumpay ihang message, Happy Sabbath nga bro, nabalik na no? Niya diya sumpay, watching live from Matagob, Leyte, Philippines. Mao lang gihapon nabalik og sent niya no. Niya diya sab si Arman Barcinas Dineiga. Ang yang message, maayong gabi ninyong tulo pastor. Happy Sabbath. Watching from Gunob, Lapu-Lapu City. God bless sa tanan nagapaminaw sa inyong programa. Okay no nya dinhi sa ato ang usa ka tab nga gigamit, doon naman tayo nakita dinhi nga 20 ka mga nag-view. So man ni sila nag-message ato lang gihapon ning tingbon unyag basa panahon sa pagtubag sa pangutana. Unya day bag-o ring nagsulod diha si Ariel Kababan diha sa Tambungon ang iyang message, maayong gabi ninyo tanan diha Pastor Joel, Kuya John, Kuya Libby, Happy Sabbath. Sab, ako pod gina-great tanan nga tigpaminaw aning atong program. God bless kanatong tanan. Okay no, salamat kayo. Suwa naman tayo nakita din sa ato ang screen sa pagkakaron. Akong ibalik ang panahon diha nimo Virgin. Okay, dengan salamat Pastor Brother Libby. Ibani po na diha nagpipila ka lugas nga mga text message sa imong cellphone aron maka-irog ta ngadto sa unahan.
Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan atong mga listener atong mga viewers. Welcome karong gabi una. Ato ning basahon ni ay text atong tanahon. Happy Sabbath, Kuya Libby. Good evening. Ask lang ko pwedeng makasimba sa ni din angkas sa motor na ay mga bata. Murag dili pa man pwede, no? Depende na sa inyong kuan diha, sa inyong lokal. Pero dire amo namang nakita nga naanay mag-angkasay. Wa di lami kapasalig nga ang among nakita dire maupo diha sa inyo ha, kay depende man na sa cases sa inyo nga kuan kanana ang lugar. Busa ang among nakita dire medyo naanami daghang nakita nag-angkasay, nanimba. Oo. Pero di lang may kapasalig diya sa inyong lugar nga maupod na dire sa among nakita. Okay no, ako ibalik yung panahon Brother John alam Okay, sa daghang salamat Brother Lebe. Ato ning gipaluap na tapos naman to ang atong pagpasabot sulod sa upat ka gabi sa gitext dire ni Mr. Ricardo Serrano. Unya sa kadaghan sa imuhang mga text no pila na katuig gipang-delete na kung uban kay mga kabastusan naman gyud to nimo, pero ni ay mahagpat ani noy sama sa among gitubag pila ka gabi nga makuhaan og pagtulunan sa mga naminaw. Di ko na lang basahon tong mga yama-yama nimo, mga dili maayo nimong sulti kay makadaot na sa imong relihiyon nga iglesia sa Dios. Unya ang imo pong mga kauban maminaw, masuko unya sa imo kay mauwaw man sila nga nganong ingon ka ana, no? Okay, ni alay gipaluap sa ato nga kuan, ato nga gitubag within 4 nights. Amo niyo, naglibog gyud ko sir sa Mateo 5:5 ang mga maaghop makapanunod sa yuta. Unya unsa may sundon nga ang yuta tunawon og sunugon man. Salamat sir, si Christy Turmago ni Sakal mga Calatrava ni Negros, no? Kalman. Sa kuampod California, USA ni kalma sad gapon. Pero I'm sure nga sa Calatrava Negros ni. Ha? Akong balikag basa ha. Naglibog jud ko sir sa Mateo 5:5 ang mga maaghop makapanunod sa yuta. Unya unsa may sundon nga ang yuta tunawon og sunugon man. Salamat sir, si Christy Turmago ni sa Calatrava Negros. Okay, dagang salamat Sister Christy Turmago diha sa Calatrava Negros. Pila ka bisis nga nakasuroy ko diha. Tinuod lang maayo gipong tao ang mga namuyo diha. So maayong gabi is tanan taga Calatrava lalo na nagsunod sa ato nga programa. Well, sa imong gisulting matud pa nimo naglibog ka kay ang Mateo 5:5 ako ning basahon ha alang-alang lang sa tanang mga naminaw. Unya nag-ingo dinhi sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 5 nga bulahan ang mga maaghop. Ni ako ning basahon lang gyud ha ningon. Bulahan ang mga maaghop kay sila magapanunod sa yuta. Unya, matud pa nimo Sister Christy Turmago diha sa Calatrava Negros, naglibog yun ko tungod kay sa Mateo 5:5 ang mga maaghop makapanunod sa yuta. Unya, unsa may panundon nga sunugon og tunawon man. Sa tinuod lang nga pagkasulti Sister Christy uban sa tanang mga naminaw, dili ning mga bahina ning mga puntuha ang angay gyud unta ikalibog kun ang imong mga pangulo o ang inyong pangulo diha sa simbahan nakahatag og insakto nga pagpasabot ni ining mga puntuha. Kay sa tinuod nga pagkasulti ang mga tao nga papuyon didto sa langit nga dad-on didto sa langit mga matarong ibalik ni Kristo maura pod nang mga tawhanaa ang makapanunod sa yuta human sa usa ka libo ka tuig. Dili kining yuta amoy panundon kay sunugon og tunawon man ni siya. Well, kung ato nga basahon god dinhi sa
ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13, mauni o ang gisulti dinhi sa ikaduhang Pedro 3:13 tungod kay sa 3 ngadto sa 12 ang tanang mga butang nga ani-ani ning kalibutan na mga tunaw sa kalayo. So dinhi nagsugod ang imong kalibog ug unsa may sundon sa mga maaghop sa yuta nga tunawon og sunugon man. Pero balikon ko, kadtong mga tao nga mipuyo didto sa langit gidala ni Kristo sa langit, maura sabtong mga tawhana ang makapanunod nining yuta. Nining yutaa, pero dili kining yutaa nga atong gipuy-an kining kalibutan na mo'y panundon, kundili kadtong bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios. Pamati ra gyud ni Sister Christy Turmago sa gihisgutan dinhi sumala sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 13 nag-ingon dinhi apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. Kung maghisgot gani kag saad but ipasabot wala pa dinha, unya kanang pulong nagapaabot nagpasabot nga wa pa diha, gipaabot pa nimo, coming pa. Naging rin nagapaabot man kamo sa nagapaabot sa bag-ong langit o bag-ong usa ka bag-ong yuta di nagpuyo ang pagkamatarong. So dunay bag-ong langit o bag-ong yuta nga kanang bag-ong langit o bag-ong yuta mao kana ang panulundon sa mga tao nga kadtong gidala dito sa langit maura po'y manunod ni anang yutaa human sa usa ka libo ka tuig. Nganong naghisgot man og bag-ong langit og bag-ong yuta tungod kay kining yutaa, kining langita sigon sa aton nang gihisgutan, kining gitawag og atmospheric heaven og the starry space heaven, mao kini ang sunugon og ang mga butang dinhi sa kalibutan mao ni siyang sunugon. Og unya ang mga tao nga mga matarong maura po'y musunod ni anang bag-ong langit o bag-ong yuta humana dito sa langit. Pamatii ang Juan 14:1 ngadto 3. Mismo si Kristo nag-ingon, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kung makaadto na ako makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Usa sa mga tumong o katuyuan sa pag-anhi ni Kristo, kuhaon niya ang mga matarong. Maubitaw na nga karon gikinahanglan gyud nga kita magkinabuhi nga matarong diha sa atubangan sa Ginoo kay sa pagbalik ni Kristo mauni ang pagakuhaon ni Kristo dadon dito sa langit. Pero karon pa lang dunay mga taong magdumili na nga daan niining oportunidad nga gisulti ni Kristo nga moani siya kuhaon dadon dito. Kay kung kini pang yutaa, nganong iya pamang dadon, nganong iya pamang kuhaon kung kini mang yuta o kalibutan na ang pagasundon. Unya, kung atong basahon pa og dugang sa Biblia, nga didto unya sa gingharian sa langit, ang mga matarong makabaton og usa ka kahigayunan o katungdanan diha uban kang Kristo sulod lamang sa usa ka libo ka tuig. Og unya didto madayag na o makita nimo ang mga taong gipang martir, ang mga taong hero sa ilang pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo. Pamatiin ninyo ang Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 4 nagingon, unya dihay nakita ko nga ang trono og niini na naglingkod ang gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag nga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpamatuod may tungod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios ug nga wala mosimba sa mapintas nga mananap-o sa iyang larawan ug wala modawat siyang marka diha sa ilang mga agtang sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab
ug na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Timan-ing nga si Kristo muanhis kalibutan kuhaon ang mga matarong dadon didto sa langit. Og unya didto uban kang Kristo may limitado ang kahigayunan nga ilang maangkon nga sila mahimong hari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Tandaan nato na gibasa ato nang kuan dinhi sa Biblia, no? Ato na nga nabasa nga ang mga matarong maghari uban kang Kristo dito sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Karon kung atong tan-awon dinhi ang yawa pod nga nagpasalaag niining kalibutana pagabilangguon sab kini siya og sulod sa gidugayon pod sa usa ka libo ka tuig. Pamati iragod ninyo ang pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 hanggang 3 nagingon. Ug unya excuse me. Ug unya akong nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuman. Ug ang usa ka dakong talikala og iyang gidakop ang dragon ang karaang serpente nga mong yawa og si Satanas og iyang gigapo siya sulod sa usa ka libo ka tuig og iyang gitambog siya ngadto sa bungaw og iyang gitabunan kini og gitimrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapasalaag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig tapos niana siya kinahanglan buhian sa makadiyot. So ingon niini ang paghulagway si Kristo mobalik niining kalibutan na kuhaon ang mga matarong dadon dito sa langit. Og unya dito sa langit ang mga matarong maghari uban kang Kristo sulod sa kalibo ka tuig. Samtang niining kalibutan na nga gipasalaag sa yawa, ang yawa bilangguon pud siya og unya sa gidugayon nga sulod sa usa ka libo ka tuig. Karon human sa usa ka libo ka tuig si Satanas buhian siyang bilangguan ang tanang mga dautan nga mga nangamatay pagabanhawon sad nga gitawag nag-second resurrection og unya sa dihang mabanhaw na ang tanang mga dautan pahisalaagon kini sila sa yawa og ang mga matarong nga naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig didto sa langit ibalik to dinhi uban ang balaang syudad nga gitawag og Jerusalem. Pamatii kini sumala sa gihisgutan dinhi sa pinadayag 21:1 ngadto 3. Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nahanaw naman ug ang dagat wala na. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao, siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katauhan. Og ang Dios gayod mao ang magapakig-uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Timan-i nga kining gitawag bag-ong Jerusalem tungod kay naa na daay Jerusalem dinhis kalibutan. Pero ang Dios kining gitawag bag-ong Jerusalem matud pa dinhi puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Ang puloy-anan sa Dios nahimong puloy-anan sa mga tao human sa paghari sa usa ka libo ka tuig uban kang Kristo dito sa langit ibalik to dinhi. Og unya ang yawa nga gibilanggo sulod sa usa ka libo ka tuig human sa usa ka libo ka tuig pagabuhian siya og unya gusto siyawa nga ilugon kining balaang syudad nga gitawag og Jerusalem. Nag-ingon dinhi sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 7 hanggang 10. Og inigkatapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan og muguwa aron sa pagpasalaag sa mga nasod sa naas upat ka tumoy sa yuta sa gug ug sa magog sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbun sa dagat. Sumakita mo nga ang mahimong kauban unya sa yawa sa adlaw sa katapusan
diin mag-abot na ang tanang mga dautan sa tibuok nga kalibutan, ginahulagway nga ang ilang kadaghan sama sa bunbon sa dagat. Nagingon ang 11 sa diha nga maintak na, mapundok na, ana-ana ang ilang puwersa. Nagingon sa 9, og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila, og ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayg asupre, din atuan na ang mapintas nga mananap o amini nga propeta, og didto pagasakiton sila sa adlaw og sa gabii hangtod sa kahangturan. Busa Sister Christy Turmago diha sa Calatrava Negros, dili ni muni ikahibulong o ikalibog kay kadtong mga tao nga gidala sa langit didto papuya sulod sa kalibo katuig maghari uban kang Kristo, ipakanaog to dinhi uban ang balaang syudad nga Jerusalem, og unya sila pod ang mamuyo sa yuta nga bag-ong langit, bag-ong yuta nga gisaan sa Ginoo. Mo nang gisgutan sa Mateo 5:5, bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta. Kay sa ato nang gibasa sa ikaduhang Pedro 3:13, apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Busa kay bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang gisaad, kadtong mga taong gidala dito sa langit naghari uban kang Kristo, maurapod ang manunod ni ining yuta, bag-ong langit ug bag-ong yuta, pero dili ning yuta, dili ning kalibutan na mo'y panunod kay tunahon og sunugon man pinaagis kalayo. Sumala sa ikaduhang Pedro 3:10 nga 2:12, mo ni ang gisulti, mao nga nagsulti sumala sa kung balikan ning pinadayag 21:1 nga 2:3, nagingon, og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang siyang pamanunon, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao, siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios gayod mao ang magakipag-uban kanila og mahimong ilang Dios. Diining dapita matud pa sa uno sa bag-ong langit ug bag-ong nga yuta. Ipakanaog to ang balang syudad nga Jerusalem human sa kalibo ka tuig, og ang mga matarong nga gidala didto sa langit maurapod ang manunod ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, apan dili kining yuta nga maoy panundon kay tunawon og sunugon man siya. Sumala sa gisulti sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12, nga kung atong balikan ragod kini pagbasa kay gibasa man ni nato kagabi, nag-ingon dinhi apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, og unya mo ni ang gisgutan klaruhon ta gyud ni kay aron masabtan nato ang tanan. Nagingon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, og unya ang mga langit mawagdang uban sa dakong dinaguok, og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit, og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga anian niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadyusnon. Remember, ang giingon din sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadyusnon. Hallelujah, glory to God. Nga unta sa atong mga kasing-kasing karon, atong higugmaon ang Dios ug alagaron nga magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan ug pagkadyusnon. Nagingon ang 12 nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios, nga tungod nini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit.
karon sa diha nga mahitabo na nga matunaw ni sila beng kainit unsa may mahitabo ni antong mga dautan kay dili man to dadon sa langit sa pagbalik ni Kristo. Unsa may mahitabo ni anang mga tao nga naghandom nga kining yuta kining kalibutan na ilang panundon. Unsa may mahitabo unya nila sa dinha nga kining kalibutan na matunaw ug masunog pinaagi sa kalayo. Pamatian ninyo ang gisulti sumala sa Isaias 9:19 nag-ingon, ang yuta na sunog tungod sa kaligot-got ni Jehova sa mga panon ug ang katawhan na himong ingon sa sugnod sa kalayo. Timani nga ang mga dautan wala kiniing kahigayunan nga pagadadon ni Kristo ug papuy-on didto sa langit kundi anhira na ning kalibutan na uban sa mga tao nga nagdumili sa pag-i-offer sa Ginoo nga langit kay anhira sila dinhi sa atong gibasa kining yuta pagasunugon og unya ang mga tao mahimong sugnod sa kalayo. Mauna nga ang mga tao way handom pag-adtog langit kay dinhira inugsugnod na sila sa diha nga kining kalibutan na tunawon sa Dios pinaagi sa kalayo. Sister Christy Turmago dias Calatraban, Negros. Hinaot pa nga ang imong kalibog nawala na samtang nagapaminaw ka karon sa pulong sa Dios. Well, sa dili pa ato usa ning tagaaghigayon ning pagbasa man. Sir, ayaw lang kaayo og insakto kay mura man og mabungol na tingali ng mga tao og imong insaktohon sir alkansi ka kay ang mga tao padayon man gihapon sa ilang kadautan ay di gid ko maalkansi kay bisan pag napadayon sila kadautan nila ila man ang choice ila nang pagpili di ko maalkansi ngano man sa wala pa ang paghukom sa Dios na paabot na sa ila ang kamaturan unya maalkansi di ay ko ana ha dili gyud. Onya niya pa sa last text na ni akong basahon. Sir, si Rosmi di ay ni nga kanunay pod nagsunod sa inyong programa, sir. Nang limbawt gyud ang akong balhibo sa imong giyagyag sa mga word of God, sir. Salamat. Okay, dagang salamat, Sister Rosmi, sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Well, sa dili pa, Pastor, unsa man dihay development sa atong monitor, aron inyong dugangan pagpasabot ang nakasabot na gyud nato nga mga listeners. Okay, salamat Brother John noon. Dinhi karon sa atong monitor diha tay nakita nga nag-view 32 ni kabuok. So mao sa niya atong unahon pagbasa usa ta mo basa sa mga messages. Diha karon sila Sister Aida sa Placer, Junior Nueva Clavi sa Bugo, Vincent Itorma Vistar, Edward Jenere sa Lambusan, Brother Andy Nubal, Elsie Long, Armand Dinaiga, Dondon Tiquilio, Ejonko Tonyakaw, Engineer Arnel Anciano, Nancy Branky Orsal, Rogelio Orsal, SD Sidjo Jimmy Bucar, Melanie Elanison Perez, Injo Noval, Winnie Frido, Bersero, Angelic Melanie Montero, Ariel Kababan, Phoebe Jane Mainit, Ruel Tumakas, John Lubitania, Jelly Mi Pahid, Gerald Ofiasa, Bianang, Clavis Faciol, Just Ini Says, Faina RFG, Dave Tixon, Ralph Barotel, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Bibet Lady Rose Bansuela Orsal, Maricel Brunyola Sanchez, Jahara Sumalinog. Onya ato ning tan-awon ang ato sang mga message karon gikan sa Tuboso Negros Occidental ang diya si Elmodam Flores ang yang message. Maayong gabi ninyong tulo Brad John og happy Sabat og sa tanan namati og nag-live karon. Diya sab si Ruel Tumakas, I'm listening. Sa Australia, diasab si Gerardo Lobitania yung message. Good evening, brother. Good sound tonight. Happy Sabbath to you all. Okay, may gabi nyo dadi ni Mami Banji o sa inyong kabataan diya sa Australia. Niya, diasab sa Patag Argawanon, diasab Sister Lolita Anciano. Ang yung message, good evening sa tanan. Happy Sabbath and God bless. Og diha ninyo, Pastor. Mga brother. Niya sab ang iyang pinalanggang anak si Engineer Arnel Anciano ang iyong message.
Maayong gabi inyo diha Kuya John, Kuya Libby og Pastor Joel. Okay, maayong gabi diha, Engineer Prinel Anciano. Salamat sa inyong pagpanood sa atong programa, Engineer Prinel Anciano. Niyan sumpay siyang message, happy Sabat sa tanang naminaw niini nga programa. God bless. Niya diasab si John ko Tonyakaw sa Skyline ang iyang message, good eve mga brother. Happy Sabat sa tanan og tanang naminaw og nagsunod sa programa. Kada gabi, maayong gabi sa tanan. God bless us all and more power. Diasab si Brother Andy Nubal ang iyang message, happy Sabat inyong tulo brad. Brad John, Brad Libby og Pastor Joel and God bless. Diasab si Nelia Omolon, iyang message, maayong gabi Pastor, Brad John og Brad Libby. Great kog happy birthday ni Brad Ivan Mandawi sa Tagbubunga SDA Church. Happy Sabat Pastor og Brad John, Brad Libby sa kang Sister Nelia Omolon gihapon nino. Ma'am, maayong maayong gabi diha. Sa magkakaroon na akas Tagbubunga Bilyaba. Kuha man ni sinaaman sa Department of Health Pastor. Niya diasab si Merlin Derder ang iyang message, happy Sabat sa inyong tanan mga brad, God bless. Diasab si Bianang ang iyang message, happy Sabat brethren, God bless. Diasab si Silsa Leyte ang iyang message, happy Sabat. Diasab si Nancy Orsal ang iyang message, happy Sabat sa tanan. Anya day message si Brother Ruel tumakas sa contribution niya. Ang yuta nga atong ginapuy-an karon dili jud ni matabo nga mao ninyo taa ang panublion sa mga matarong. Kaysa ikaduhang Pedro 3:7 kining yuta gitagana alang sa kalayo ug alang usab sa mga tao nga dili Dios nun. Malakias 3:1-4 ang mga dautan hasta ang yawa pagasunugon og walay ibilin kanila bisan gamot ni sanga mahimo silang abo sa dapadapa or lapalapa sa mga matarong. Og ang bag-ong yuta maoy pagapapuy-an sa mga matarong, and that is the everlasting happiness with our Savior. Salamat Brother Ruel no sa imuhang contribution. O niya diasab si Jimmy Montealto ang iyang message, mga igsoon, mga lagad kita kay kuyaw jud kaayo kung dili kita mga lagad, kay masugba jud ta sa kalayo, sakit man gani og mapiksan lang ta gamay sa mantika kana pabang magsugba ta sa kalayo. Okay, salamat Brother Jimmy no. Ya diasab si Brother Joseph Kimno ang iyang message, maayong gabi usab diha kaninyo sir pastor og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon. Padayon mga igsoon, happy Sabat sa tanan, God bless. Keep safe, salamat sa pagbasa pastor. Okay, salamat sa Brother Joseph no. Onya gi-follow up maning pangutana nga atong gisgutan mga higala. So naghisgot yapon adiha na gyud na sentro sa Mateo 5:5 nga kanang gyud sa to paghanay version. Naglibog yun ko, sir. Kay sa Mateo 5:5, ang mga maaghop makapanunod sa yuta, unsa may panundon nga yuta nga sunugon og tunahon man. Okay no, salamat kayo no niya. At tinuod gyud na imuhang gibasa sa Mateo 5:5 nga kananang ang mga maaghop magapanunod sa yuta, pero ang iha lang gikalibugan kay tunawon magunding yuta. So atong isumpay mga higala kanana ang gisgutan naman tong Brother John ganina mudugang lang tagamay no. So kanang moingon tang yuta god dili dayon nato na konklusyonan nga kanana ang pagkabasa nato yuta mao na dayon na. Kundili ato sang tan-awon ang balang kasulatan kung doon na ba'y naghisgot nga pagbag-o sa langit og sa yuta o kung mag-renew no magbag-o kung ang butang nga daan bag-ohon. So kining yuta nga atong gitumban karon mo ni tawgon unya og daan. Nganong tawgon nig daan tungod kay bag-ohon man pod sa Ginoo. Kay ang daan human nga gitawag ni siya daan, mabag-o siya kung limpyuhan na, no? Atong tan-awon ang pinadayag 21 hangtod sa 4. Gibasa mo ning Brother John kaganina, so ato lang yung sublion sa makadiyot, no? Ato ning tan-awon kung unsay gisulti din his pinadayag 21. Naghisgot ang pinadayag 21 og nakita ko ang usa ka langit nga bag-o og ang usa ka yuta nga bag-o. So doon nagay bag-o nga langit og bag-o nga yuta. O na nagisgot sa unahan,
kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta nangagi na og wala na ing dagat. Karon do na pa man dagat ang atong gipuy-an nga yuta. So inigbag-o na sa Dios niining yuta, pagbag-o na sa Dios nining langita, di na ta makakita og dagat. Ngano man gitawag gud siya og gibag-o. So dunay diferensya sa una natong nakita og sa bag-o. So unsa pagyod kaha ang nabag-o? Dinhi niining kalibutan na naa dinhi nagpuyo ang sala. Og ang tanang nagpuyo dinhi nakasala. Kung atong basahon ang Roma 3:23. So agi usa nga wa makasala, no? So diha dapita maunay hinluan sa Dios kanang naay sala. O niya unsaon man paghinlo sa Dios tungod anang salaa, unsaon man paghinlo? Kung atong basahon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10, o niya padayon nato natos 13, limpyuhan ni pinaagig kalayo, i-purify ni pinaagig kalayo mga higala. Sa una kining kalibutan na gilimpyuhan na ni, pero ang paglimpyo sa una giagi tog tubig. Karon sa ikaduha mga higala, limpyuhan ni siya pero di na tubig ang ilimpyo sa Dios nini mga higala. Ang ilimpyo sa Dios kundili ang kalayo na, nga ang kalayo maoy muot-ot sa sala. O niya human nga muot-ot sa sala, diyan ang panahon na ang mga matarong nga gipabakasyon dito sa langit og usa ka libo ka tuig maunay manunod niining gitawag bag-o nga langit og bag-o nga yuta. Kining gisgutan sa Pinadayag 21. O niya dinhi sa bersikulo 2 sa Pinadayag 21 nag-ingon, no, nakita ko ang syudad nga balaan nga bag-o nga Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga naandam ingon sa usa ka pangasaonon nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. So nining panahon na mahinluan na ning kalibutan na kining yuta, ipakanaog dayon sa Dios ang bag-ong Jerusalem nga mao nay gipuy-an sa mga matarong mao sad nang gibakasyonan didto sa langit mga higala. So ang dangatan unya sa mga matarong makahimo sila sa pagpanunod sa yuta nga saad. O niya ang dangatan unya sa mga taong daotan ang maon niya ang paghiadto sa linaw nga kalayo nga maapil sila sa paghinlo niining kalibutan na mga higala. So akong ihatag ang dugang panahon kang Barlibi apan sa dili pa di ay nasulod bag-o lang si Celia Tuniacao. Ang iha nga message, I'm watching from Bohol. Okay, no? So akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Lipi. Okay, daghang salamat sa pangutanan gipasupot dinhi. Iyang pangutanan na sentro diya sa Mateo 5:5 to Brother John. Yes, Mateo Katong 5:5. Bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta. Unya unsa tay argumento niya? Naglibog siya kay sa Ah. Mateo 5:5, ang mga maghop makapanunod sa yuta. Unya unsa may sundon kay tunawon og sunugon man. Okay, salamat no. Ang atong mga higala dunay pangunahunaan na nga dili sunugon ang yuta kay ilang argumento unsa man kunoy puy-an. Mamanang hindi sila mutuo nga laglagon kining yuta kay tungod sa Mateo 5:5 nga nag-ingon bulahan ang mga maaghop kay makapanunod sa yuta. Kung sunugon kuno unsa pa man kunoy sundon. Mao na ilang mga hunahuna nga gikuptan kining bersikulo mo'y usas mga teksto nga ilang gigunitan sad no. So atong gipasabot nga kanang puntuhas Mateo 5:5 wa gitay supak ana ang mga maaghop makapanunod sa yuta. Pero dili kining yuta nga daan nga nahugawan tungod sa sala nga gilulupan sa unang panahon. Kining yuta higala pagalaglagon is kalayo tungod kay gihugaw-hugawan man kay mao ni papuy-an og diretsos Ginoo sa tua sa mga matarong. Daghan kaning mga virus ni kalibutan. Tan-aw nato og 15 naghugaw-hugaw ani. Kita ra man sad ato mga pagsupak gayno diri sa Isaias 24 bersikulo 5. Og ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuloyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod o gipasipalahan ang kabalaoran gibungkag ang tugon nga walay katapusan. So kay nagkahugaw man kining kalibutan na
Una ni papuy is mga taong matarong mahigala, laglago nis Ginoo, pinaagis kalayo. Iyan ang ulayon. Ang word ulay, kay gisgutan ganiya kanang wagatunahon man tos kalayo, o niya kanang gingon sa 2 Pedro 3 versikulo 13 nga samtang laglago nis Ginoo, ang Dios nagsaad sa mga matarong nga maghimo siya og bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta, unya ang papuy-on ang mga matarong. Unya kanang bag-ong yuta o bag-ong langit na gipasabot niya, kinirang yuta maoy bag-ohon, tapos kini mahugasan, maulay, pinaagis kalayo. Matod pa bitaw sa SDA Bible Dictionary sa volume 8, page 767. Naigiskutan ni ang pulong New Earth. Kanang New Earth gipasabot sa 2 Pedro 3:13 sa Greek kainos na. Kunya kanang kainos, ang meaning ana old earth, renewed, renovated, refined, and cleansed by fire from all defilement. Muna gipasabot niya nga earth renewed, kanang word renewed, daan gibag-o. O ni i-renovate, i-refine ka na. O niya, limpuhan ka na, pinaagis kalayo gikan sa kahugawan mga higala. O niya, kining kainos, makaplagan nimo kini sa 2 Pedro 3, Jes nga 13 og sa pinadayag 21 versikulo 1. So, dili kini yuta ang daan ang papuy-an ang panulundon. Tunaon kinis Ginoo kanang atong ginahuna kanang mga dagkong building karon kami nay mamuyo na. Oy, matod pa din sa Bible commentary sa Adam Clark commentary higala, mahimo ng samas lava. O niya, mahimong samas lava kay tunawon gid ang tanang mga elements ning kalibutan, pinagis kalayo. Una kami pagabagho as Ginoo. O niya, sa pinadiyag 21 versikulo 1, ang yuta nga bag-o wala na'y makita natong dagat ni ng panahon na. Papuy-an as mga matarong hangtod sa walay katapusan. Okay, ako ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libby. No, wa naman tayo nakita din sa atong screen. Muadto ta sa atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita among dalangtanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang mga nagapaminaw nga ang pulong nimo nga ilang gipamatian mahimong kahayag sa ilang mga kalag. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pag-ampo. Amo kining pagadawaton tungod lang kang Kristong matuon nga Dios nga amo nga manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug nining inyong ubos nga higalag igsoon, Brother June Bihito. Magaingon sa inyo, maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.